Maayong adlaw kaninyong tanan nga napaminaw karon, ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilapin na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ining akong suwat suliran. Ako di ay si Joy, 35 years old, ninyo, from San Isidro, Calapi, Bohol. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong ugangan nga lalaki. Usa ni siya kapanday, ug nadisgrasya magud ni siya samtang nagtrabaho sa kaeskwelahan. Aron ining hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Joy, asa si Libby? To pa sa kabaw pa, nagtugway pa to. Nalimot man ikog sulti niya daan, oy. Pastilan nga kuyugon man din ako siya og trabaho sa eskwelahan. Eskwelahan pa? May patrabaho ang prinsipal. May duha kuno karom nga kinahanglan ilisan og atop. Ug lisod man nga ako ng usa. Kung... Gitan pares og atop. Uli turong taod-taod pa, kang nagtugway sa kabaw. Ako ingon, basig, wala to'y trabahoon ron. Karang bagay mo dahil yung adlaw mo trabaho pa? Unta lagi kay ipadali sa prinsipal og atop. Nala, sige pa. Kung ni Ana Tron Slebi, inon ako. Nga sige, ing na lang niya ha. Joy! Ni Ana gid ay. Mag-atop ka sa eskwelahan pa? Wa magkailaing trabaho uno nun. Ay, may sipsipan unta ko sa basak pa. Pero pwede pa siguro sa sunod adlaw na lang. Pero mo tagas-tagas na yung sagbot sa pilapilan pa. Ay, madara din ito, Liboy. Uban nilang si Papa ni mong magtrabaho dito sa eskwelahan. Ipadali ra ba ko sa prinsipal? Sige pa. Kuyo ko mo pag-atop sa eskwelahan. Yan na. Nakaluto na ko lang sa paniuto nilang Libi, Papa. Ako na lang silang hatan sa ilang paniuto ron sa eskwelahan. Anong dili na lang sila mag-uli-uli, pa. Oo naman sila sa Papa o Libi din sa eskwelahan. Hain na ka sila. Mamauli sila paniuto. Nga nagkabaiwas ni. Namurag dangat ini. Magdaday kong balik inis Byron na nilang paniuto. Sila si Libby o Papa, bali mo ang imong ipakita, Joy? Uy, Noy Sidro! Ang caretaker na sa eskwelahan ay... Noy! Asa day sila, Noy? Wala na lagi sila din sa eskwelahan. Ay, pastilan. Nadisgrasya si Lito. Ha? Si Papa? Natagak niya samtang nag-atop. Unsa? Nabalik mo ang damba nga iyang gitumban. O natagak yun si Lito. Murag, nalisod mo to eh. Murag, nabalik yung tungtil. Unsa? Hay na sila ron, Noy! Luyang baboy. Nabalik yun ang tuon niyang tiil. Unsa? Tinuog ko. Anya? Nya, simituhon ko noog. Iistin na yun ang iyang tiil. Kinuog ko. Kaluoy ni Papa. Ang problema nga turon, Joy, ang gastuhan. Asam tagkwarta ron nga mapasaminto nga ba istinis na tuwang tiil ni Papa. Pandayraing taon ng akong ugangan, ug mo assist usab niya panagsang akong bana. Ug atong higayon na nga nag-atop sila sa duha ka room sa eskwelahan, diin ang principal sa eskwelahan mismo nagkuha nila nga maoy mo panday, nadisgrasya si Papa. Natagak samtang nag-atop ug nabali ang tuon niyang tiil. Naoperahan gyud ang akong ugangan sa ospital sa Tagbilaran, ug may mga gipang tumay nga tambal, ug may gatas nga gipainom para sa buko. Ug may ikaduha pa unya siyang operasyon, diin maglisod gyud sila kay pamilyado sa bayang akong ugangan. Unya, Gulan ako ano eh. Wala tambal si Papa. may kung may problema ana, uy. Di ba ang eskwelahan man ang nag-hospital o nagpa-opera ni Papa? Oo. Aban wala naman mga tagam na si Palo paggawas ni Papa sa hospital. Wala mo tiwas og hatag sa medication. Ha? Napaigatas ni Papa para sa bukog nga mahal kayo. Asa man taon tag ikasusuneran na ni Papa ron na wa man siya trabaho. Ug napay ako mga manghod. Ug ako pod, bilis ko katabang yun. Kay, may pamilya sab ko. Kung mauna nga ang hatag, agtuon to na sa eskwelahan, uy. Pangayuan na to sila para sa tambal ni Papa. Ay, ako na lang. Sawayan ako kadto. Isusilaw niya akong Papa sa bahay kung naunsa na to. Nag-ingon man to si katong sinuko ni ma'am na ako. Dili ko no obligasyon sa eskwelahan ang paggasto sa tanan ako. Kay wa man kuno ko'y kontrata nga
gipirmahan sa pagtrabaho sa eskwelahan. Unsa pa? Uy, di naman tingali kinahanglan og kontrata-kontrata ng pagtabang pa, uy. Ingon na naon pa yun nila ng pobre, uy. Ang nahitabo diya pa nga dito ka madisgrasya sa ilang eskwelahan. Naambot ano eh. Mag-unsa na kahami ani nga dilit naman ko magkatrabaho. Ang konsumo taon sa akong pamilya. Sige lang pa. Kauman si Levi sa eskwelahan. Nagsusi dito. Basta may maayong balita to sa iyong pagpaulik. Mayong balita ba eh? Nga mao mo sa nasulti dito sa eskwelahan. Nga wa ko na makapirma sa papa o kontrata sa pagtrabaho niya. Una mo sa eskwelahan. Agrabihan sa dana, uy. Mas may pag-ato na sila ireklamo dito sa barangay. Ha? Aron mahusay mo ba? Aron matabangan mo alang sa suporta ni Papa sa iyong mga tambal. Ug may sunod pa ba yung operasyon si Papa nimo? Ay, kung ingna nga di sila mo suportaan na. Ay, ambot ba ini eh? Nga muro dili naman sila mangilabot sa sunod pang mga medication ni papa. Yato gani na to nas kapitan, be. Aron mahusay mo. Musa na hitabo, nakaraang panday naman ng inyong amahan. Ha? Kaya nga no di karang panday kap. Di na di pwede mo reklamos na hitabo. Wa ko makasabot sa punto sa kapitan nga dili ko noangay nga mo reklamo ang akong ugangan kay karaan nga panday. Kingano? Kay karaang panday dili nga madisgrasya. Mao na problema taon ng pamilya ron sa akong bana. Kay naapabiyay sa kan operation nga buhaton alang sa tiil ni Papa. Ang akong mga pangutana mo kini mo sunod. Unang pangutana, nadisgrasya ang akong ugangan siyang pagpanday o pag-ilis sa atop sa duha ka room sa eskwelahan. Dili pa di ay nga ang eskwelahan ang malubag sa tanang nahitabo niya? Ikaduhang pangutana, matod sa eskwelahan, nga dili kuno nila tulubagon ang tanang nahitabo sa akong ugangan, kay wa kuno sila kontrata nga gipirmahan. Mag-need pa di ay kontrata ang pagtabang? Ikatulong pangutana, dili pa pwede nga makapangayo ang akong ugangan og hinabang matagbuan sa eskwelahan sa iyang mga tambal samtang dili pa siya makatrabaho? Kay may ikaduha pa ba yung operation na himuon sa akong ugangan? Ikaw pa ito katapusan. Niduol mi sa barangay aron mahusay sila sa akong ugangan ug ang kadagpuan sa eskwelahan. Matod sa kapitan nga dili kuno angay mo reklamo si Papa kay karaan nga panday unya na disgrasya. Pwede din nga. Di ba sa pwedeng makapangayo og tabang sa mga opisyales sa barangay alang sa iyang medical needs? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan and it's me again. Ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal, personal, behavioral, emotional nga mga problema na to sa atong karelasyon, kapikas, kabanay, atong kalablab, atong kalove life, atong kalove team, unsa pa ng mga problema ha din ha ay sig hinuktok be bangon ay sig maoy panudlay din ha no kaligo didto pag-ilis rampa, lakaw, ay pagsigig mogtok kay way mabuhat anak, way agi, lisod na kaayo, alkansi ka, nalabyan pa kag adlaw, di pa ka ma-expose, nagsigi pa kag hila, kunya katong hintungdan dito, tig, nagpalami na itong lakaw-lakaw, uy, ay palkansi, uy, no, ako anak, di ko, lakaw, gawas, ay siguro ako nagproblema, kay kanang problema, mulabay rana, mahuman rana, kanang kasakit, kahauts dughan, mawagtang rana, ilakaw, italigo na, para mahimas-himas-masan kas kantuora, no, basin pa rin makahuna-huna kag tarong, pakigstorya dito, gawas, paglingaw-lingaw, or buhatan na ka ng mga trabahoon din ha, I'm sure, nagtapon og ng mga hugasan, toy, bangon, hugasin na ng mga plato din ha, kay pila na nakaadlaw, or ganina pa ng buntag, klarox kay mo, oy. Without, may pag-ipadana ninyo yung suwat na atay email address na suliran_612@yahoo.com or na atay Facebook account nga, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinumdom. Letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si Joy from San Isidro, Calape, Bohol, 35 years old. Unya, kabahin kini sa iyahang ugangan nga lalaki. Panday na disgrasya siya samtang nagtrabaho sa usa ka eskwelahan, no? Unya kay medyo nagka-problema kay
ang iyahang panghitabo kay unsay tawag nimo ni karaan naman siyang panday no. Kay karaang panday yun sila nga di ba di kuno madisgrasya. Kaya ilang rason karaan tiguwang na maong na problema ang iyang pamilya karon kay na may operasyon. So murang in the line of duty ba? So muna yung mga pangutana. Na-discuss ko iyang ugangan nga sa iyang pagpanday or pag-ili sa atop sa duha ka classroom sa eskwelahan. Dili ba di ay nga ang eskwelahan ang manubag sa tanang nahitabo niya. Okay, liable di pud ang eskwelahan kay line of duty man na siya. Unya, gigi-hire man ka siya. No? Ang akong pangutana, naabag yun po insurance or naabay liable, naabay ikabayad po ning maong eskwelahan na. So at least, no, ta eskwelahan ba yan ni? Kinahanglan din po nga mo ambag or tabangan sila, no? Sa pagpagasto nila. Kang ilang ingon, abing buhay kontrata, kita man di ay nagsugo niya, pasaka dito sa atop, o dili ka mo. Ang kanang kontrata, no? Di man na kinahanglang written. The fact lang nga, meeting of minds mong duha, o ikaw, kaya na kong panday. Ako, panday ko. Uyon ka, sige, mo laki paayo. Okay ka? Okay. Muni peso. Okay. Kasabutan na siya, no? Unless mo nigar sila nga, siya may nagbuot-buot, og saka dito sa ganan. Paano na pagnigaraan ng trabaho man na, no? So, kinahanglan sa gid sila manubag, ha? Ikaduhang pangutana, matod sa eskwelahan. Matod sa eskwelahan, ang dili kuno nila tulubagon ang tanang nahitabo sa iyahang ugangan kay wa kuno sila kontrata nga gipirmahan. Mag-need ba di ay og kontrata ang pagtabang? Dili kanang higayuna, klaro man nga gi-hire siya. Klaro man nga gi-engage ang iyahang serbisyo pagpamanday, pagpaayo atong maong atop. Dili na kinahanglan pag na ay pirmahanan pa. Ara lang ka maingog way kontrata kay abi na disgrasya na. Pero sa panahong nagkinahanglan ka, di kawa kay kontrata dili ta inana ha. Ikatulong pangutana, dili ba pwede nga makapangayo ang akong ugangan o hinabang matagbuhan sa eskwelahan sa iyang mga tambal samtang di pa siya makatrabaho. Kay may ikaduha pa ba yung operasyon nga himuon sa iyahang ugangan. You know, pwede ra gina ninyo masabot no pila extend sa liability. Ug di man gani kay panalitan na danghag tutong imuhang kanang ugangan no na apoy contributory factor nga nung nadisgrasya, pwede man gyud maghati pero dili pwede nga mulimod sila sa obligasyon ngadto sa imuhang ugangan kay sila man ang principal unya na aksidente man no wa man tutuyo so kinahanglan gid sad sila nga mo tabang ang problema sa gud usahay ba wa ko nag-ingon kamo ni Joy ha na among gud puy uban nga kana gani na disgrasya unya mo abuso pod ako kasuway bid ko ana nga kanang manghut-hut na ba no mas hindi na obligasyon mas sige na pud pangayo ana mo pod siguro na ipakita sa ilaha no ang mga medical records, medical certificate, ang kanang medical history o ang mga prescription sa mga doktor nga mao ni kinahanglan pa ko ani so tabangan kami ninyo no para lang mapakita pod makaibaw sad sila documented pod no na resibo tanan. Ikaupat ug katapusang pangutanan ni duol mi sa barangay aron mahusay maayo sila sa akong ugangan ug ang kadagkuan sa eskwelahan matod sa kapitan na di kuno ang mo reklamo si papa kay karaan nga panday aw amaw ning kapitana ay mo butar aning kapitana ni kisa ning dagan din na ay nagbutar pataka lang na unya na disgrasya pwede ba day na dili basta pwede makapangayo ug tabang sa mga opisyal sa barangay alang sa iyang medical needs, pwede kaayo kung ay budget ang barangay, no? Barangay health worker, or adto sa mga mayor or congressman, mga itagtabang or sa DSWD, pwede. Pwede sa ako Bisaya, makapangayo mo o member mo, no? Now, ang ako ang gikabalakan ani ba? Nganong gaapil-apil ka kap nga ikaw muhusay ka. Kano mayong kang karaan panday ang ugangan ni Joy? O ngano day karaan di pwede madisgrasya? No, kana gani mayong ka disgrasya gyud na. Isa ka karaan na niya kibaw na gyud na siya sa iyahang trabaho di na nadanghag. No, meaning to say disgrasya gyud to ang katong nahitabo. So, meaning to say naagid toy tulubagon ang tag-iya. Wa gyud nas pangidaron. Kaya nang gikuha pa man pod siya eskwelahan de kung tiguang na di ay siya. No, so naagid gihapoy liability. Ang ako ang anong gaapil-apil ka kap. Ngano nagkomento-komento ka, ngano ka. Dapat ikaw neutral ka. Dapat mutabang ka kay imo ng tao. Ay di mo butar ana da nawag tangan amot lang. Umudagan pa ka ako di kong butar nimo. Taka lang ka. Anyway, so kana I think no dili man gani gid kaya sa eskwelahan to pay you fully. Na lain-lain nga mga charity organizations no ug mga government agencies na pwede makahatag og tambang adtos munisipyo, DSWD, katong ngano mo kang ako Bisaya, kang Congressman sa Nilagon, no pwede ra gid kaayo mo makapangayog tambag, tabang or adto mo sa government hospital no magpaayo magpatambal ana mga ingon ana no masolusyonan ra gid ni ang tanan ha mga suking tigpaminaw hinaut untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo mo Nationwide tatak RMN daghang salamat.
salamat o maayong adlaw.